Hello mga kaigsunan, mayong buntag. Gusto ko mohatag nimong mensahe karon. Hinaut ko nga ikaw karon nga makakitaan ni nga video. Ayaw sa i-scroll up or scroll down. Paminawa ni og dawatan ni alang ni sa imong kayuhan sa imong kalag. Labaw sa tanan igsuon, ang imong kalag malig-on diha sa pagtuo pagsalig sa Dios. Sinumdumi nga ang tinuod nga tao dili ng tao nga makita nimo sa samin. Ang tinuod nga tao kanang imong kalag. Kaya ang kalag makaigsunan, nagkumpos na sa atong hunahuna, emosyon, o kabubuton. Maunang kalag. So, musa ang imong kalag, kinahanglan nga malig-on o makadawat sa mensahe nga gikan sa Dios nga makahatag kanato igsuon o assurance o kalig-on sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Hinumduman nato ang kinabuhi limitado lang, temporary lang, lumalabay ra igsuon. So ni ako mudasig nimo regardless sa atong mga denominasyon, importante nga mutuo ka nga dunay Dios, usa lang ka Dios ug usa ray atong manluluwas. Ang atong manluluwas wala na lain si Kristo Jesus, kansang Dios nga din nagpakatao, namatay babaw sa cross, gilubong ug nabanhaw. So si Kristo mo'y nagbayad sa atong mga sala makaigsunan, kay in the first place di man ta kabayad. Muna nga magpasalamat ta nga dunay Kristo nga nagpakatao makaigsunan aron ihalad niya ang kaugalingon aron kita mahimong matubos gikan sa tunglo sa sala busa nga ang tanan mo tuo kaniya ingon ang Bible di malaglag apan may kinabuhing dayon. Ikson ikaw karon ana ba kay relasyon sa Dios kinasing-kasing baka nga nagtuo ug nagsalig sa Dios, imo ba siyang gialagaran, imo ba siyang gitagaag panahon sa matag adlaw, nagtawag ba ka siyang ngalan? Kaya ang pakigrelasyon sa Dios mao ang pagtawag sa iyang ngalan sa matag adlaw nga tanan. Ang Bible nagsulti nga bulahan silang nagtawag sa iyang pangalan. So nini kabuntagon mga igsunan, tuguti ko sa makadyot nga mo-share kanimo nagauluhan og asa ba ang imong kahadlok karon? Asa ba ang imong kahadlok? Sugara karon sa tawo mga igsunan nahadlok sa ilang kaugmaon, nahadlok unsay kanon, nahadlok og mawad-ag trabaho, mahadlok mawad-an og kwarta, mawad-an trabaho, daghang klase nga kahadlok mga kaigsunan. Apan ako kang pahinumduman karon, kining usa ka importanteng kahadlok mo usay wala nato nabatunan. Kining kahadlok sa Dios. Kahadlok sa panahon nga ikaw matubang sa Dios. Naa ba ka ang pagbati? Kahadlok sa panahon nga matubang ka na sa Dios. Igsoon igalan ni kabuntagon, ako magpahinumdum kanimo nga gihigugma ka pag-ayo sa Dios. Gibuhat na ni Jesus ang tanan para nimo. Humanan niya gilukat ang atong kinabuhi. Gitagaan na taghigayon, tagaan na tag chance. Gusto sa Ginoo pasayloon ta, gusto sa Ginoo usabon to kinabuhi, gusto sa Ginoo panalanginan ta, gusto sa Ginoo gamiton ta, gusto sa Ginoo maandam ta, gusto sa Ginoo maadto ta sa gingharian ngayang giandam nga maong langit igsoon. Nag-andam sa langit, bagong langit o bagong yuta alang sa mga gimatarong. Ang pangutana karon, na ba kay kahadlok sa Dios nga moatubang? Kana ba nga kahadlok ang mabot ang panahon matubang ta sa Dios? Kana nga klase nga kahadlok? Kay kung natay kahadlok ana sa Dios, so meaning karon pa lang daan mangandam ka. Magkinabuhi ka sumala siyang kabubuton. Maghinulsol ka sa mga sala. Mualagad ka sa Dios, musimba ka, magbasa ka siyang pulong. Maura na'y paagi makaigsunan, maandam ta. Og maunay indikasyon nga ikaw na'y kahadlok sa Dios. Mahadlok ka kung di ka kabuhat siyang kabubuton. Mahadlok ka kung di ka simba. Mahadlok ka kung di nakakaampo. Mahadlok ka kung di nakakapamanandong. Mahadlok ka kung di nakakahatag pasaylo sa mga taong nakasalakan nimo. Nahadlok na ka kung ikaw magdumot pa sa gihapon. So, gikan karon ay mo kasing-kasing imo nang giandam, gihalad sa Ginoo. Andam kang mo pasaylo sa mga taong nakasalakan nimo. Langkato na nimong pagdumot kalaay sa kinabuhi. Natay makapakyasan, pero imo na nang gihalad sa Ginoo, gitugyan sa Ginoo, gihinulsulan nimo imong kapakyasan. Mo na timailhan nga tao na kahadlok sa Dios. Igsuon, kung nahadlok ka sa imong kaugmaon, nahadlok ka sa imong paginabuhian, igsuon unahag kahadlok ang Dios, kay idugang na sa Dios. Kinsabay anak pasagdag amahan. Gusto sa Dios nga mahimo siyang amahan nato. Ang problema lang sa tao, kung dili nimo ilhon nga amahan ang Dios sa imong kinabuhi. Kung amahan nimo
ang Dios, alagari ang Dios, ihalad imong kinabuhi, pagbatog panahon niya, ididikit imong kinabuhi karon, na kay panahon kaniya matag adlaw, alagari siya, mintas si gayon pa. Igsoon, salamat sa iyong pagpaminaw, salamat sa imong pag-share usab sa itong video, salamat sa imong comments, sa imong mga reaction. Hinumdumi nga gimahal ka pag-ayo sa Dios. So karon na ang panahon nga malagad ta gayud sa Dios, musimba ka, o pasaylo ang mga tawo nakasala nimo, makinulsol ta sa itong mga kapakyasan, kakulangon, magbasa ta sa pulong sa Ginoo. So kana lang makaigsunan ang akong pagdasig kanimo ni kabuntagon. Salamat sa iyong pagpaminaw, dalay ko ng Dios o mayong adlaw. Bye-bye.